Hey guys, another video, another vlog. So for today's video guys, kay magluto ko og banana fries kay naman ko nakita diri nga usa ka sipi nga saging. Ayan, gagmay lang ni siya pero daghan na ang magama. Hala ka oi. Sorry. Ka oi jud. So mabita to guys. So ko nakabuka kung gikuha 5. Okay. Kung hotdon to nako daghan na puto kayo nya lora mi mga nag-crave ang iyabab og fries unya kay layo man ta sa kabihas na choice, layo man ta sa lungsod, magama lang ta og fries using magama ta og fries made of saging. Hindi jud og nata sa bukid guys no kay pwede ra ta makaluto og bisan unsa nga naara sa atong palibot makita. Dili na no need na mo palit sa mga tindahan sa kuan sa merkado para lang makapalit og saging. Real librera basta kugihan pug ka magtanom. Ang uban pa gani mga silingan nimo manghatag pa og bisag unsa. Everything is free here basta kugihan lang jud ka. Kay nahuman naman ko og panit og slice aning saging musulod na kog balik kay ato ko magluto. Una ako sa na siyang gihugasan guys kay na siya tagok-tagok. Patuon na siya diha. Unya naghaling na lang pod ko ako sang gihugasan ang kaha para maandam na siya. Pasensya guys kung hugaw na ang abuhan mo nagitawag og dirty kitchen. Choice. Unya guys, nagdali-dali ko gawas kay nagtaligsik naman di ay ako nilabhan in town. Ani masuot ang iabab kay ko off duty raman mang laba. Unya ni balik ko kay ako na po ibalhin akong cellphone. Kapuya man din ni mag-vlog guys no. Balhin pa ta sa cellphone mangita pa taga sa nindot nga angle. Unya mag-vlog pa ka nga kapoy man di ay. Ay sig reklamo di ha joy. Unya ako nang gitakang ang kaha guys kay ang akong sugnod hapit na maupos so budget ko kasugod og luto. Ug magluto mo og fries guys taghanag butang ang oil kay para dali ra siya maluto. Para sa dili na nimo kuraw-kurawon. Kaya nga to pag hibaw kung mainit na bang imong oil itsahan nimo usa ka buok. Nya nag-ihap-ihap ko diha ko kay pag unsay akong giihap nakalimot ko unsay akong giunahon na ana nga time guys. Ngayon sila ba nga na vlogger na kuno tanan. Ano man di ay magpuutay kapag vlog po di mo na paningkamot oy. Ano sa di ka? Kanya naluto ng banana fries. Nagluto na lang sa day ko buwad para sud anak ko paniud to. Ang gipa okay ni undoy kay basin og mapagod napa ko gikuha didto. Unya pila ra may video naluto na ang ako ang buwad ug ang banana fries. So magandam na ko sa iyahang sauce. So ang ako rang gigama nga sauce is ketchup og kuan mayonnaise. Thank you Lord sa blessing, craving satisfied. Kana kayo ang mga ero guys, pasensya na kayo sa akong voice over na ay background niya. Iro. Anya, mga onata. Info tayo. Let's eat. Higo to manoon ko oy. Kaya na dining nga video guys. Karon pa dyan ko kalugar o voice over. Anya, naka-feel na sad ko. Gutom. Kaya nakita ko na ako nga nagkaon. Lami kayo ang banana fries guys. Promise. Wayanin mo. Lami lagi. Samot nang ikaw magluto. Lami jud na. Thank you di ay. Sa akong mga fans, stories sa akong mga supporters, sa akong amiga o amigo nga active kayo mo share, like, grabe kayo mo support, salamat kaayo, God bless you, kay bawa nagakinsa ka, I love you, bye. Okay guys, salamat kayo sa pagtanaw, bye, see you on my next one. I'm Pink for me.